Hello, BA students. This is Koya Leonard. This day, I have created a short drama entitled The Limitless Power of God. And here it is. Sa lugar nga gitawag og Sityong Pulang Bato, may usa ka anak nga lalaki nga gitawag og Nanan og Mario. Asay idaran nga amahan kansang mao'y nagbuhi niya sukad siyang pagagamay. Apan sa kalit lang di students, nasakit ang iyang papa ug perting guulan niya. Ug mao ni ang eksena. Mario. Pa, paningkamot intaan pa. Kay, ikaw ra akong isaligan. Ikaw lang akong gilauman nga makatabang na ako aron ako makabot ang akong gitinguha sa kinabuhi. Mura og dito siguro ko magdugay anak. Kay gadi, murag mapawag naman yung akong panan. Dili na ko hapot makailan mo sa imong pamayhon. Pa Arturo, paayo pagsulti ada. Wala ko na may igsuon. Kay silang tanan, nangaminyo na. Nilarga na. Gidana silang mga bana. Kaya ako raman ang laki. Iya si mama po, gilayas. Kita nilang duha sa pangbalay pa. Nang ayaw pag ibang anak. Dili kita makabuot ang anak. Kabubot ang sa Ginoo kiningganan. Pa, usay na tabo nimo. Nganong naghikap maka sa imong kilid? Pa, sakit kaayo. Ayaw lang ka pala ka na, Brad. Sinitapos yung papa. Kabubuton sa Ginoo ang tanan. Atong buhaton, Brad, is mag-ampo na sa Ginoo. Brad, tiboy. Mana. Sa may ikatabang si mong pagkabalaka. Matod pa sa Lucas chapter 12 verse 25. Kung sa may ikatabang sa kahadlok, ang bugtong tang mahimo ani Brad, Mario, Brad. Pikpik konti ka sa baga, Brad. Kalma. Ato hinoni iampo ngadto sa atong labaw nga makagahom nga maluwas ang imong papa. Si Nanay Arturo ba? Ngay pa ako nga mahal kayo nimo siya tungod kay siya naman lang ang habilin nimong ginikanan. Kung saan man sa imong mama puwera gaba lang no. Nilayas man. Dili lang ko makabasol niya. Brad, kung nilayas man gani si Mama Lydia, ang ako lang ang karon nga maluwas inton si Papa Arturo. Ay ka bala ka. Atong iyang po sa Ginoo, okay? Salamat kay Brad. Leo. Hila lang. Saka mo sa among panimala, hini lang kay gamay ra batawag kay ning lugar. Dali Brad. Okay na kayo Brad. Okay na Brad. Hini lang. Mabasot niya mo nang sahog, kawayan ra ba na? Ang sama ning ni Carol Brad. Baro na sudan na sa bugas. Sige. Asa man si Papa nimo katong ampuan? Tuwa siyang kwarto. Atong arion, Brad. Sige, tara. Mga Brad, tara mo. Tara.
dito. Sa bitaw. Uy, kaysa ba na? Pa, nanay kauban pa. Ang kauban mo sa simbahan. Usa. Kay kauban mo sa simbahan, Mario. O pa, o niya sila kay ambuan ka namo. Niya si Brad, si mga Brad. Tiboy. Brad, Tiboy, ya. Dali, Brad, Tiboy. O ikaw, sister, Brad, mga Brad, dali. Hinali mo ha. Mas papa, nahigdas ka, tre. Di na ba kumapit kailan ninyo dong? Kakapit na din akong kalawasan. Mula kapit na kukuha sa Ginoo. Iya pag-ada pa. Iya pag-ada. Dali. Malingkod ni Brad, Mario Brad. Sige, lingkod. Dahil lingkodanan. Di pa'y baro. Ada lang lingkod sa baro. Okay, di mo masan baro. Pasensya lagi man lingkuranan mga dodong kay huwag milaing lingkuranan kay tungod sa mong kakabos. Wait, pwede man na. Hoy, ato ay kay piriharata binuwat sa Ginoo. Kapos mo sa dato, piriharata. Atong sabda na yung atong gibuhaton mga Brad, atong ampuan ni si Papa ni Brad Mario. Abi. Siya to pa ni puto. Lagi, salamat kanyo mga Brad ha. So, ato karong basahon. Sabi na kong dila da. Ato karong basahon ang kuan ng ison. James chapter 5 verse 17. No? Giingon diri nga ang pag-ampo sa mga matarong nga tao dako og himuan. Unsa may gipasabot-an yung mga igsoon, no? Manoy Arturo. Ipasabot diri nga kinahanglan kita isip mga Kristohano natay gitawag og pagtuo sa Ginoo, gimatarong na kita sa Ginoo. Ug tungod kay gimatarong na ta sa Ginoo sama ni Abraham, kay nituo man siya sa atong buhi nga Dios, maka-access ta niya, di ba? Imen na brad. Pabagi ay Masayo ay tawag ko ninyo nga kung naay mga higayon nga di ko maka-attend sa inyong panimbahon kay kung saan man ko gibutin man kay ko sa akong tinuan. Ay, agoy kasakit sa kong kilid. Kaya na. Maayo lagi ni siya na. Ayaw nang gikabalakan. Atong saligan ang pulong sa Ginoo kay gamahanan atong Ginoo. No? Kitang tanan ay talent natay mga gitaganta sa Ginoo katungod. Authority nga maayo mga baltian. Labi na kung ato nang gidawat ng atong Ginoong Diyos, si Jesus Christ. O wala imposible niya no, ingon niya sa Luke 1:37 nga wala imposible niya. Si imposible niya, di ba? Amen. Amen, Brad, amen. Uy, inahilay na wagtang ang sakit sa kong kilid. Salamat sa Ginoo. Ikinaminggo dong makuyog na ko ninyo. Maapin ako sa iyong pagpanimbahon doong. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Brad, salamat sa Ginoo, Brad. Salamat kaayo. Mga students, ang naitabo sa papa ni Mario nga si Manny Arturo, giayo siya sa Ginoo. So gilalo lang kini ba students apan kini may tabo gayud sa tinuod natong kinabuhi. Sa tinuod natong sitwasyon, kung kita na ay tinuod anay nga pagtuo sa atong Ginoo ang Dios nga buhi. Gingon diha sa Mateo chapter 21 verse 22 nga kung naatay pagtuo makasugo kita sa bukid nga mulukso ngadto sa dagat ug mahitabo gayud kana. So sa pagtuo diha sa pagampo og sa pagtuo walay dili mahimo. Ang Ginoo gamhanan kayo. Tanang butang mga para nato imposible mahimo gid niya, students. All we need to do is to trust, to believe, and to rely on Him. So dinhi lang kutob
Di niya makita ang kagamanan sa atong Ginoong Dios nga buhi. Ang limitless niyang gahom mo'y nakaayo sa papa ni Mario nga si Noy Arturo. Og ang natabo ni Noy Arturo pwedeng mahitabo nato og pwede pud kita ang ayuhon sa Ginoong Dios nga buhi. Ayuhon ta sa atong gibati spiritually, physically, and sa atong emotion. God bless and hinaot ko ang Ginoong Dios nga buhi magauban ka nato, magapanangin ka nato sa atong pamilya, sa atong matag usa ka kaugalingon. All glory and honor who I will be back to our Lord Jesus Christ. Amen. Take it with you, but use the